Aksyonan neto sa kapuno no. Ating panihapon na pod. Ngita po tag sudan ani o nakita gid ko pero okay ra ni sudan na para nako ambot ninyo no kay kung kinsay nakaila ani isda. Nindot ni sa tinuwa og sinugba. Lami ang sabaw ani og lami pud ang sinugba ani magigsunan ko kamo na mahibaw kung sa tun kaila ni isda. Lami ni kaayo no. Para ninyo no. Ambot lang ka. Kung wangay mo ani para nako nindot yun ni para nako kay abi ninyo nganong nindot ni dili sakit sa bulsa kay barato ning isda no. Okay magigsunan ko. Lami na yang porma. Lami nagkauno na istunlob suka og panakot kanang butangag panakot no suka puno og panakot sus nindota butang sili at sal agoy. Una siya para sa tinuwa. Tuwa tag tulo ka buok magigsunan. Okay, una tamis ang sabaw ani. Sabaw mo ning isda kung sa ngalan. Kabasi. Kabasi ni siya. Yung sa English pa kabase nga isda. Nindot ni. Lamian ni magigsunan ko. Sabaw ani nindot kayo. Tamis kayo. Okay. Okay na ito na. Ako rin makakurot aning usa kahat manira ko ninyo ako rin makamkao no kaya di man sila mga ona ni nga akong kauban ilaha kay karning baboy man di na ko baylo ni karning baka nga tinula no ay sabaw kaya yung lamia tamis kayo pwede nang sabaw ra ang sunod di pagkaw iro nga no may pagkaw mag iro kamo ni naibaw ani sa nakaila ni nga isda pero ako di man ko magbase aning yang lawas ang sabaw ng lami no yung lawas okay lang sahay sa gutomon ko di balihon ako ng mga apan ning isda sa yang lawas no kano no bagagmay man pod ng ihang gingog kuan apan sa yang lawas ni apan ani sa lawas magisunan naagyo sa yang unod di gyud ningog mubuwag sa unod no naagyo gagmay lang pino ba nagkaisunan murag buhok pero madara mag-usapon ba kamulay mo nasabot kung saan ano kay kang sa nakaila ni kay bawo na kung saan ning klase sa isda ano okay na panakot na ko akong gigastuan yun ni panakot kaya ako ni akong iiniton akong suka ug ang tuyo kaya diniton kay ano man ang suka initon yun ako na kay kibaw di nagikan suka ba ay ganang way parasite ba nga way mga kao na to no kay peligro man gudong panahon na ug yung mga panakot po nga panakot nga sibuyas dahonan kinahanglan pud ato po na kay sa mga fertilizer na matay kabaw man artir po tano pero di paniguro bagay na makoy dunggan dun kay lisod man tinai wat sudlag hugaw no kay na ko bitong isuon nga kusum kilaw ba mao na ang hugaw sa kinilaw sa mga panakot na sa yang tiyan ang problema na siya karon no luoy po kayo karon pa ta nakahinumdum mo naka kuan sina di kay nakahinumdum karon na ta na kamata ba nindot gyud ay inito ng suka ang panakot nga usa na to tunluban mao gina no karon na panahon na ba nga nanay daghan naton diskritaan nga sakit nga gikan sa mga hugaw bakterya ba ani nga atong panahon ng contaminated ng area atong area ng panahon na nagtao ba okay daghan na po mga sa padya sakyanan nga mga abog dengan salamat mga kisunan sa pagtan-aw niya tilaw na ako sa akong sinugbang kabase no no dia kapalit lang ulang isda basta kay yung ani pero mahal gandag kanang mahalon ngalig forma pero mahalon marag maglisod ug palit tingob lang 50 kilo 25 kilo asa mangita na magisunan ko sabaw ri ako akong giunay lang ako kay kaha kay kun man kao na akong gamaan po sila ila no nga di ingon ani di nga ning isda ako tinil lang ko ani kay pinangga man ako na sila sa akong pamilya kita joke ka muna po lambay on po ba okay na salamat ni Osbon ko sa akong content ganyong gitan-aw sa isunan daghang salamat bye.